Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Matigdan kanina mo. Dili ka mo tumas kasabutan. Automatic. Mamatay si Marga. Kasabot. Kasabot. Ayaw ninyo hiabtin si Marga, ha? Tumano ko ang tanan ninyong mando. Ay. Maugid nyor? Ang kidnapper to nyor? Si Marga, naghilak. Dili sa gusto nga lukatuna ko siya. Kay anugnan ko nun siya sa kwarta. Bahala lang kuno siya mamatay. Unsa? Bawa ka na ula. Naghilak si Marga. Nagpaabot na lang kuno siya sa ihang kamatayon. Ano? Anong kataon? Lukaton man kaani mo nyor. Dili lagi sa gusto nga akong lukaton. Kay anugon o say kuno ang kwarta. Oh, labing maayo. Osa, dili ula. Luwason ko si Marga. Mahal ko siya. Nisamot akong kaluoy. Ugugma kaniya. Sa dihang nisulti siya nga bahalag mamatay siya. Importante ko nga dili magkuhaan ang kwarta nako. Oh, naaranin mo. Naaranin mo nyor. Kasabot ko, ula. Nga dili ko gusto si Marga nga mausik maunugnan siya sa kwarta. Tungod lang niya. Bitaw sir mo? Og tungod ni Ana, nisabot nga kung kaluoy kaniya. Murabag, gipikas nga kung kasing-kasing nga nakabati sa iyang paghilak, ula. Nyor? Og mal sa'yo sa buntag, dadon ko ka ng sako nga gisudlan sa kwarta. Aron lukat mo na ko si Marga. May nanawag. Kinsa na? Ang inutil kong Daddy Rafael. Ansa man kay tuyo? Ilong. Kay ako ng tubagon. Alo? Federico, Dong, Nga nung nanawag naman siya ka? sa magkausap pa, manghangyo ko nga tabangi in town ko. Tabang? Saan siya man? Si Marga lagi taon, di kidnap. Sila abot ko. Ha? Kuan man godong kaning muhangyo unta ko ni mo, Federico. Nga, magpatabang ko ni mo ba? Ngay kagtabang na ko. Pero sa akong gipangayo ni mo, dili ka mo hatag. Nagabantay ka na. Unya, magpatabang ka na ko. Federico, iho, dili ka ba di ay maluoy ni mami ni mo, Marga? Ano ni? Maluoy yung tago. Pero saan naman? Sunuhan ang problema ni mo. Federico, May nang makamatngon ka. Nga mahining danon day ko ni mo. Important ko ni mo ba? Kabantay ka na. Magpanawag di ka na ako. Pero ang imong gihatagan magbili ba? Bukod tong abil. Oh, shit. Federico, iho. Ayaw na ko sa muka. May kwarta ka man. Hala, lukata si Marga. Iho, Federico, paminaw ako. Mao na diha. Ako, nangayo ko ni mo 50 million pesos. Huwag kami hatag. Pero karon, si Marga, si Marga ang gikidnap, muhatag ka. Wa ko lang mahimo, iho. Gawas sa paghatag. Dili ko gumagkatukot na dunay na utang mahitabo sa pinalangga kong Marga. Sigbali kay. Ala, lukata. Ala pa sige, gasol na ko. Buset. Bye. Ansa na? Tonto. Hanggaw nga. Hanggaw yun kayo. Nagsigig pa nga tabang na ko. Lukaton kaniya ugma. Federico, Ugma sa buntag. Milyonaryo na kita.
Kabantay ka na. Anya mangutan ako nimo. Lukaton man ka ako ugma. Kisa may madawat sa kwarta. Ikaw ba? Ugob! Ugob! O unsay ugob? Bugo! Can afford? Ako bugo? Very simple. Ganun ako may mudawat, ha? Ganun ako man. Pabunggo ta. Tuod no. Anya, kisa may madawat lagi. Ang akong mga alalay. Ang akong mga kakibot. Kakibot? Yes, Marga. O kung madawat ng 60 million pesos. Magtunga dayon ta Federico. Ako sa? Magtunga dayon ta. Dili mahimo nga imusuluhon ng 60 million pesos. Dako ba kay ko growl ani ha? Kung dili patungod nako, dili ka makadawat ang kantidara. Oh, relax lang. Relax ka lang, Mami Marga. Relax. Unsay relax? Ato man ang duha. Yes, nakasabot ko. Atong duha. Pero kinahanglan nga doon ako'y kuptan. Oh, come on. Come on, Mami. Mami Marga, huwag ka nagsalig na ko. Federico, my son. Pulos na maro. Magtunga gyud ta. Okay? Okay. Okay. Why dengan lalis? Sige. Tunga ta. Good. Angay man gani unta nga. Labaw ang ako. Sige ba ang mo? Labaw ang ako. Tungod kay ako ang gikidnap. Muhatag si Rafael tungod nako. Pero, kinsa may nagplano? Ako. Ha? Me. Dapat dako ang akong bahin. Kay ako ning plano. Bisan pag imong plano. Pero dili kini mo lampos kunwa ko. Mag-unsa man imong plano kunwa ko? Okay. Basta na. Dito maglalis, dito magdaog na. Okay. Sige, tunga ta. Good. Pila ka tayo imong gamiton ugma? Duha lang ka tao. Duha ka taw? Yes, duha ka tao. Nga mag full face helmet. Magmotor sila. Ha? Aron, dali rang makabiya human makuha ang kwarta. Very good. Og ako? Adto ka na. May balik ka na kang Daddy Rafael. Og ikaw? Distansya na kang Daddy. Antod nga iyang ihatag na ko ang akong gipangayo. O kung dili ni ihatag? Panahon na nga ipatuma na to ang laing plano. Ang asa ato? Nga hinay-hinaya ni Mughilo si Daddy Rafael. Aron kita na, ang hingpit ka ba nag-iya sa iyang katigayunan? Kamantay ka na. Yes, Federico. Ka-bright ka di, boy. Marga. Unsa Charity, di ka mo duty ugma? Yan ako si Sir Mangkaw. Ikaw lang una tingali. Ikaw sa'yo mupuli na ako. Asa man ka? Sa'yo ko mulakaw. Mga alas 4 sa sayong buntag, mulakaw na ko. Asa lagi ka? Doon na importante atuon. Unsa man? Mangitag sakar. Bangas ka, unsa? Si Charity. Sa iyo nga bibiyang. Nagmotor pa. Asa siya? Alas 4 pa sa sayong kabuntagon. Uy, ito na Charity. Doon na yung motor nga may andar. Uy, si Bebel nga. Si Bebel ka to. Asa ka to siya? Sayos punta nga. Nagsunod silang dos Charity. Asa sila?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!